Giila na sa tibuok kalibutan ang pagkamahigalaon sa mga Bulanon. Sa panahon nga nadagsa dinhi ang mga Kastila, giabi-abi ug gipakaigsuon. Ug aron walay duda, ang mga managlahi nga mga kaliwatan, ang ilang dugo, ilang gisawhan. Sandugo, kasaulugan sa mga Bulanong tanan, aron sublion ang paghandom sa pagkamahigalaon ug ang kapanulundan patunhayon. Sa pagbuswak sa turismo, ang kinaiyang Bulanon na miligro. Aron pagtagbaw sa unsay gusto sa mga turista, ang karaang kinaiya nga angay ipakita, gipulihan hinuon ni atong muangay ang mga turista. Sa pila ka tuig, ang sandugo nahimong sayaw nga sinundog. Apan sa dagan sa katuigan, ang Bulanon nahigmata nga ang karaang kuradang, bisan lisod apson ang tempo, mao diay ang pagpadayag sa Bulanong kakugi ug hugot nga pagtuo. Kay sa pagsubli sa sandugo, pinaagi sa sayaw, ikapasigarbo man o ikauaw, ang paglibkas sa pasalamat ug pangalyupo mo'y unang mensahe ngadto sa mga turista nga mingduyog sa kasadya. Gikan diri sa Sandugo Street Dancing Festival sa Tagbilaran City, alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.